Dem. Ayan, isang ka ba inside? Ayun, wabit. Kita mo. Just, ayun, dahil pa naman. Sumabit. Ayaw mong sumabit siya. Ayan. Ayan, magawa ka na. Ole, magawa na. Lemon na. Ayan, magawa na. Isos, ang lalaki na, ole. Tiktok. Ciao. Diyan na sana yun. Buwi na sana yun. Dami pa naman nun, idol. Ha? Dami mo pa. Ang dami mong sinayang, idol. Remember yan? Peron? Yan, no? Peron? Sumabit na, oh. Ay. Laki yan. Sorry. Sobra, sa lakas. Ano yung binangin? Yan, pero wala. Ha? Ang wala na. Lumabas na yun? Meron yan. Pero, malaki yan. Malaki doon. Lala. Pero, kita sumabi yun. Ala, laki doon. Laki. Sumabit na yun. Sumabit pero. 좀 laki yan. Dalawa. Dami. End of you. Laki yan. Okay doon. Yan. Laki mo pa. Daming lang. Bahay ni Lens. Bahay nila. Bahay yan. I do so cute. Mamapi. Susunod pala. Ang dami. Ang dami. See? Ako doon. Laki. Laki. Dami. End of yung. Laki. Yan. Dami. Laki. Kaya doon. What? Kill. Mawa ka. Pagkakas. Pasa. Dami nila. Ano yung binangin? Pero wala. Ha? Ang wala na. Lumabas na yun. Ayan, meron ba yan? Meron. Malaki doon. Okay, meron. Okay.